So magato ko sa Samal pero kinahanglan ko mag-undergo og rapid test. So naapa ko din sa holding area. Unta ma-approve na ko dayon or okay na ako ang dito man daw sa Tabok i-rapid test. Pero unta okay na para makasakay na ko dahil makabalik ako dayon. So para sa mga gusto magato sa Samal, ako ang istoryaon niya basta naan ako sa medyo tahimik na lugar kung unsay mga requirements o unsay mga kinahanglan para makasulod ka sa Samal Island. Karon na ako din sa atbang sa NCCC na port. Dari ko naki-negotiate nga masulod ko dito sa isla. So magkita taon niya unya mag-video po ko dito sa ako ang dalan if kung kaya, if possible. So dalalaag ang ato ang pagdato sa Samal. So ubanin ko ninyo, bear with me. Pero kaya nakagawa? Oo. O na ko sa balay, storya na ko sa mga requirements para makalakaw ka o makasulod ka din sa Samal. Nala ko actually himuon din ito, balikan lang ko dayon. So naano ko sa Tabok, naano ko sa Samal, pero kinahanglan ko magtambay og kadali. Nasa lay station din para sa rapid test. Unya din hinako himuon na ako ang rapid test. Pero wala pa'y doktor. Niyon sila sa Tabok kaganiha. 8 daw mag-abot ang ilahang doktor. Kumakulat lang ko.
So nindot sa feeling nga nakagawas ko sa Davao. Hello, maayong buntag. So, una sa tanan, I am back from Samal Island. Unya, as promised, ako ang istorya sa inyo ha, unsa inyong kinahanglan para makakuha og access sa isla. Pero karon na anak ko sa balay, mao din niya ako ang balay. So, welcome to my humble abode. Kani nga area, mao ni ang sa kwarto area, unya kani sa sala. Pero well, anyways, sa karon sarado pa gyud ang isla para sa laag. Kasagaran ang naay access dito mga residente ra gyud ang makasulod gawa sa isla. Dili gyud laag ang ako ang giadto ko dito, nag-adto ko aron magbayad og tax. So sayang pug kaayo kay okasyon na unta tungod kay nakalaag ko dito. Nasayod ko nga mas excited mo nga makakita sa dagat kaysa sa ako ang nawong. Pero magbutang na lang ko og gamay nga clip para sa inyo ha. Sa karon na anata sa sulod sa balay, diri ang ako ang office area, dinhi ko diri nagpod ko naga-edit og video nga ako ang pang-upload sa YouTube. Yan ako'y mga inani dinhi nga mga gagmay nga mga cheat sheet para sa ako ang trabaho. Kay kung halimbawa nagatrabaho lang ko dinhi sa balay, dali po ko naga-istasyon. So mao na ang akong office. Kung halimbawa gabi nakasarado lang yun ni dinhi ang kortina, or ganahan po ko labi na og kanang medyo init na nga season, unya ako alang ning ginaabrehan kung magtrabaho ko sa gabi. Pero kasagaran sa labi na sa karon nga mga panahon nga tungtugnaw, ako alang ning ginasara o niya sarado lang po ni. So medyo ganahan ko sa effect ani ko ako aning siradan, so inana lang sa siguro. Without further ado, mauni ang process. Kinahanglan yun nila ang Samal Island QR code or residential ID. If you have this, walay problema sa kay kag barge, and in no time naa na ka didto. Pero since wala ko'y QR code, ang nahitabo, sayo kaayo ko dito, 5 sa buntag, naabot na ko, unya hoping pa doon nga makalaag-laag ko sa isla, mentras sarado pa ang treasury office. Pero since wala ko'y QR code, ilaha kong gihold, unya ilaha kong gipasakay og barge, alas 8 na sa buntag, kay 8 pa man mo process, or 8 pa man mag-duty ang doktor nga mo perform sa rapid testing. So nakig-coordinate ang isla, sa ako ang pagsulod, gipicturean nila ako ang government ID ug ang titulo sa yuta. Siguro kung wala kay tuyo dito gawa sa laag, I doubt nga ilaha kang pasudlon. So pag abot nako dito sa tabok na ay nag-assist sa ako dito, gihatod dayon ko nila dito sa waiting area. Uni according sa mga panghitabo, monitored ang ako ang pagsulod. Ingon nila dito sa tabok nga, ikaw to sir nga naay tuyo nga mag-inani magbayad sa yuta. Ingon ko nga, oo ako to. Bisan ang doktor nga nag-perform sa rapid testing, niingon pud siya nga ikaw to sir nga naay tuyo sa inani sa treasury office. Ingon ko nga oo. He was also very apologetic sa long hold, pero okay lang oy. Unta nakabalo na lang ko daan nga inani di ay ang process aron wala na lang gyud ko dito nagsayo. So ako ang ipadayon ang ako ang mga video nga nakuha nako dito sa isla. Ang sad part ani tungod kay kabalo ka anang mag-video na unta ka unya pina-vlog pa kayo mo hang effect unya naga-interact ka sa video, pero imbis nga imuha na untang patyo ng imuhang camera, usap pa nimo na realize nga wala dai ka record. So mao gyud ni kasagaran mahitabo sa ako katawaan ko sa akong mga amigo tungod kay abi na kog naka-record na, pero imbis nga patyo na nako pag stop sa recording wala dai ka record, pero na ako'y gamay nga mga naka-record diri. Unya isa pod sa mga katawanan kay nga part, na-realize nako nga gamay ra kayo ang isla. Pag abot nako didto, ilaha kong giingnan nga, sir, diri ka mag-agi aron gwapo imong makita nga view, tapos naay overlooking diri, pwede ka maghunong unya mag video or something. So maoy ako ang gihimo. Dahil pag abot nako didto, gitiman-an nako to nga naay likuanan. So naay junction didto nga mad didto unta ko ning sulod, ug pagbalik nako didto unta gyapon ko moagi. Ang nahitabo, wala nako to na kitan. So pag tan-aw nako dito sa unahan, murag naay gamay dito nga town. Unya yun ako hala di na gyud ni mao. Pero sagdi lang ako alang tong adtuon ang town. Unya dito na lang ko mangutana kung asa ako ang agi.
Pag abot na ko dito, yun ako nga gusto unta ko muadto babak, pero kabalo ko nga wala na gyud ko sa ako ang dalan kay wala na nako nakit-an to ako ang gilusutan. And sila nga babak naman ni sir. Yun ako hala babak na ni. Sa wala na ko na ka-video kay abi na kog nawala ko pero ang akong naabtan babak na di ay. Sa ilaha kong gigaydan sa kung asa ko pwede makasakay og barge pabalik sa Davao. Sa gamay ra kayong isla, sa gamay nga pahabol na ako'y kauban sa office, mga grupo sa kauban ako sa office nga nag-adto untag samal, hoping nga makalaag nga makaligo unta sa dagat. Pero ang nahitabo gipangitaan silang titulo sa yuta nga residente ba gyud sila o sa ilahang tuyo. So ang nahitabo, gipabalik sila sa ilahang dalan, wala na lang sila nakadayon og ligo sa samal. So naanak ko. Actually ko sa assessor sa office. So mga na ako ang tuyo dito sa samal. Tapos balik na pa tayo. Diri ko paingon. Nice kayong view. Mura ganahan ko diri da. Gwapo kayang view diri. Di hangin pag kaayo. Oh. Akong iikot ang camera ha. Unta mag-subscribe ka sa ako ang channel unya leave a thumbs up unya kung naamoy mga pangutana nga dugang nga wala na ko na cover diri sa video ibutang na lang ninyo sa comment section unya ako ang paningkamutan nga ako ang maansiran tanan. Thank you. God bless.